So unsa man gyud tinuod nga nahitabo kay Angkol? Nadisgrasya ba si Angkol? Nagkasakit ba si Angkol mao nang nagniwang siya? Nagpailong ba si Angkol? Mauna ni ang tubag sa inyuhang mga pangutana. Mayong bungkag sa inyong tanan. Si Angkol na dinhi sa Manila. Duha ka semana nagigod diri sa Manila kay naatay mga schedule sa taping, tay mga gipang chit-chat dinhi sa Manila. At the same time kay hibaw naman gyud mo nga ang gapangga sa kuang health and wellness pil na diya syempre ang giunsa pagniwang sa inyong Angkol tungod na sa Baker Medical Aesthetics. Nag-decide po ko nga magstay dinhi og usa ka buwan. Kay aside sa obesity na ko sa una nga hinay-hinay na ginatoron nga na overcome na to, no? Isa sa ko mga insecurities gyud, mangutana mo nganong magsigi ko og kalo kana kay tungod na siya sa ako ang pagkaupaw. Nabal-an ako nga Baker Medical Aesthetics kay actually nana sila tanan kanang magpa-enhance. Naingon ko, Dok, ikaw man gyud nakapabag-o sa kinabuhi sa pagpaniwang nako. Sa imuha na lang pod nako isalig ang ako ang pagpa-enhance sa ko ang buhok, sa ko ang ulo. Okay, isa gina sa akong insecurities. Ang ako lang gusto rin ako nga more confident si Angkol pag matubang og camera. So ingon ani ang pormas yung Angkol ni atras na gid ni siya. Mahitabuan na murag padungag. Nya napay diri makaklaro ba diyan? Nga nakoy upaw diri diyan. Maklaro, no? Mao na isa na sa mga insecurities. Mao na nga kung basig matingala mo nganong sige ko og kalo, mao na ang rason. Ayha ang adlaw sa toang surgery kinahanglan sa ang aduna kitay consultation with Dr. Miguel Baker. Siyempre aron nga dili pod kaayo makulbaan ang inyong Angkol kay grabe kini kapalangga inyong Angkol nila Dr. Miguel Baker. Iya kung gibit-bit dinhi sa ilang kondo sa Ortigas. Aron ma-meet si Miss Dani, may nalang makita tagwapa. Si Miss Dani mo din ang asawa ni Dr. Miguel Baker. Salamat kayo. Super. Super. Wala pa ko nagjajuran pero ni-clear akong skin. Mo gina ang number one. Yes. Nagtamos ang ilong mo, Chip. Dili na ko. Dili. Hoy, naa sila yung mga kuan uy nga binuhat pud ba daw. O mauna ha. Aron matubag na inyong spekulasyon ha. Wala nagpailong inyong Angkol, natural na siya. Especially if it's been your insecurity for such a long time. Yeah, super. This is the time. You've made so much changes and progress. Yeah, I know. Og kini, kung makita ninyo, syempre ang hair transplant team sa Baker Medical Aesthetics, no? Kaning mga eksperto kay kinahanglan sa nila susihon kung unsay angay nga hairline para sa inyong Angkol og syempre ilaharang gisunod tong hairline sa inyong Angkol sa una nga naupaw na karon. Okay. I'm doing great, Doc. Nice to meet you. Father of cosmetic surgery. Nice to meet you. Nice to finally meet you, Doc. Nice meeting you. Magsugod na ang ato ang operasyon ug kini ang inyong Angkol gisedate yod ni Doc Loyola, usa sa mga resident doctor sa Baker Medical Aesthetics. Usa siya ka anesthesiologist, tama ba kung anesthesiologist? So iyaha kong syempre anesthesiahan aron dili kay sakit unya gipatulog ko niya. Nagsugod na din hiyang hair transplant team. So ang mahitabuan na kinahanglan kuhaan ko og mga grafts or mga buhok, no, isa-isa gid na siya sa ko ang likod. Ug mao ka na ang itanom sa ato ang mga naupaw nga buhok, no. Ang tawag ana donor, ang katong gikuhaan donor na siya. Ug kung mangutana mo pila ka buok grafts, no,
3,500 grafts ang gitanom sa upaw sa inyong angkol. So, sakit ba? Dili ni siya sakit kay siyempre gipatulog man ang inyong angkol. O sa tinuod lang, karon pa ko kakita sa mga clips ug nakaingon jud og halaperte man gid ang kuyawa ni ini nga mga panghitabo. I-blur lang nako no kay aron dili kaayo lain tan-awon. Ug siyempre kani tulog kay inyong angkol unya ang inyong videographer kay lami kaayo lambusan. Kay iya jud kong gikuhaan nga nagnganga ko dere kay perti gyuday na akong katulog. Unya, ang pinakakatawanan pagyod kay naagi mga times nga magmata-mata ko nga groggy, nga mura kog hubog na wa nagi ko kasabot sa ko ang mga gipang istorya. Lang, it's like parang panaginip. Sir, sir. Taas. Tingin sa ceiling. Hawakan mo siya, makakumbayan. Wait lang, sir. Kung mangutana pod mo nga pagkahuman sa operasyon or pagkahuman sa surgery kung sakit ba sa tinuod lang, murag akong mabati gid ani wa nagig ko kahinumdom kay tungod lagi aning mura nagig ko hubog aning mga panahon groggy nagig kaayo ko. Unya kung makita ninyo mura nagig ko pakno ani nga mga panghitabo. Complete bed rest. 9.5 hours. Like start me 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Napulo ka oras intawon ang kini nga procedure. So daghan kayong salamat sa mga eksperto, sa surgeon, sa hair transplant team, sa anesthesiologist nga si Doc Leola, kay Doc Miguel Baker nga wa gyud ko nila gipasagdan. So wait lang. Nanawag si Doc Miguel. Doc, may gabi. 1 o'clock na daw ka mo follow up ugma. Copy Doc. So Tulog ka, buwilog higda diya, tulog diya. manikam. Tulog lang ka na mo diha, ha? Yes, Doc. Salamat kayo, Doc. So, muna niya to ang second day. Siyempre, gisundo kita ang taning Doc Miguel Baker, no? Padulong dito sa Baker Medical Aesthetics, sa ilahang clinic. Kay daghan kaayog mga aftercare. So, ayha ko maghugasan or limpyuhan ang ako ang ulo. Nagpa-NAD drip sa ako o nag-Baker Slim sa ako. Niya aside ni Ana, si Dr. Miguel Baker, iyaha gitawon kong gipadala dito sa hyperbaric chamber nga usa sa mga procedure nga makatabang sa paspas nga hiling. Kung basig na tingala mo, dili ni siya lizard, reptile, alien. Nanghubag ang agtang sa inyong angkol. So actually, kaupat na ako nga adlaw karon. Medyo arang-arang na. Kung kano sa nagarang-arang, maopoy paggawa sa panghubag sa naong sa inyong angkol. Kani. Di ba? Ang pinakakalbaryo gid sa tanan, pag magpa-hair transplant ka kay ang pagtulog nimo kinahanglan gyud ka naka-neck pillow unya 35 to 45 degree angle ang imuhang pagtulog, so di gyud lalim. Sa kani nga mga higayon, ingon bitaw ko sa inyo nga grabe kay mga aftercare sa ato ang hair transplant, no. So naapagitaan yung mga ginatawag na radio frequency nga pang pahid-pahid sa naong aron nga medyo bawas-bawasan gamay ang ato ang kahubag sa nawong, no. So medyo nabawas-bawasan man sad, no, mga pila ka adlaw ang mga milabay hantod nga nawala na gyud ang hubag. Finally, ika napulo ng adlaw karon. Mahuman na gyud ning kalbaryo nago nga grabe ka katol sa kong ulo tungod aning mga scabs. So nag-uga na siya, hugasan na nila. Pressure, yeah. Relax lang. Pila ka tuig na sa dugay nga panahon napasagdan ako ang kaugalingon o nagmahay gyud ko. Maayo na lang gyud kay
nasulbad ning ako ang mga gisagubang sa una sa kaning ako ang mga struggles o moto ni promise ko sa kong kaugalingon nga dili ta kapasagdan unsaon man nimong na kay mga napalipay nga mga tao na kay mga na-inspire nga mga tao pero imong kaugalingon imo hamang napasagdan. So sa ko ang self, I love you ug deserve nimo ni. Ladies and gentlemen, I present to you Enginyong Bagong Angkol. Storyahan na gid atong Bakersfield. The most awaited. The most awaited. Dagan mo gig mga pangutana dok no. Unsa si Baker Slim? Unsa procedure? Is it surgical? Kailangan ba daw operation? Mga asa daw